maayong ay kumusta kamo mga igsoon og mga higala ko, kamong tanan og maayo ba kamo og mayong panglawas nga gihatag sa atong Ginoo. Salamat sa inyong mga kaayo kanako mga igsoon. Ang Ginoo ray mo balos ni anang tanan kay kamo panalanginan man sa atong Dios nga Amahan. O mga kaigsunan, mga kahigalaan, ilabi na katong nagtrabaho sa mga hospital, doktor o doktora, mga maestro o maestra, hinaot nga tagaan mo maayong og katakos sa atong Ginoo nga maayo inyong pagtudlo sa mga estudyante ninyo. O magampo ako para ninyo mga igsoon, ilabi na ang mga alagad sa Ginoo nga mga sulugoon sa Dios nga langit nun nga nagsangyaw sa mga pulo nga balaan. Maayong mayong panglawas, iampo ko kamong tanan nga hatagan mo kusog kabaskog mayong panglawas ug taas nga kinabuhi sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Makita makasugat o makatagbo o madalat kita sa langit o dito ta magkita mga igsoon. Ako moawit karon si Marita Francisco, ang iyong higala o igsoon. Ang uluhan sa kong awit, Dawata ang Kaluwasan. Naghandong ka ba sa kaluwasan mo? Magitanyag ni Kristo, nag-anto siya ning kalibutan tungod sa atong kasalanan. Dawataan kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Poloy anan dito alanay kagulanan. Ang iyang mga pulong nga kanimo naghatag paglaon. Nakita niya ang kapakyasan mo, janda mo sapnay kanimo. Dawataan kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Giandam niyang puloy anan dito alanay kagulanan. Dawataan kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Giandam niyang puloy anan dito alanay
nay kagulanan. Dito wala nay kagulanan. Dito wala nay kagulanan.